Enjoy lang sa pagpaminaw sa 106.7 Radyo Digosenyo. Matag pitik sa orasan, matag subang sa adlaw sa sidlakan. Adunay mga isong lugaynon nga ako ikaw kitang tanan. Dunay dakong kalambigitan, dunay kasing-kasing nga gobyerno, higpit na baruganan atong kinahanglan. ang ipakita o gihatag ni Mayor Cagas sa tanan. Aniya na ang programang Rondak Bayan. Katapusang pila ka bulan na lang na agihapoy proyekto. Rondak Bayan, kauban ng atong igsuon, Michael Mike Nakwa. Buntag sa tanan nga naminaw karon sa programa ni Sir Mike Nakwa. Rondak Bayan, Rondak Bayan, dinhi sa 106.7 Radyo Digosenyo. Rondak Bayan. Pinantikaan, utan nga linobihan. Tapsilog, lungsilog, tusilog, sinulog, parang-parang, parang-parang. Alright. Good morning, Digos City, Davao del Sur, Southern Mindanao. Maayong buntag ka natong tanan. Lang sorbet pero dahil ko milyonaryo, makapinikat budget. Welcome mga bay sa atong programang Rondak Bayan. Mapagamay ko ng bilbil, makapiniog kong umbil. Dini sa 106.7 Radyo Digosenyo. Nibalik ta mga suking tigpaminahan. Inyong yanong magsisibya sa radyo, Kagawad Michael Mike Nakwa. Rondak Bayan. Duyogi ko ninyo ang tunyo sa unahan, hantod ta alas 9 nining kabuntagon. Kumusta man mo tanan diha mga bay, mga karunda? Kaya kung kami ang inyong kumustahon din so far so good. Okay lang, no? Mayong buntag sa tuang mga kaubanan sa buhat. Ako pagtimbaya sa management din sa Radio Digosenyo kang Sir Clo Sabordino. Good morning. Good morning, usab kang Bro Wari. Mayong buntag di mo din na, bro. Kang Kaador, good morning. O nato ang program director sa 106.7. Ingon man sa to ang gisundan na to programa bago lamang na to nabati ang tulumanon ni Bro Fox Galliardo. Good morning usab din sa to ang technician on board Renren. Og sa tanang mga anchor sa ato ang sibyahanan maayong buntag kaninyong tanan. Labi na gyud ang ato ang mga pinalanggang tigpaminaw. Good morning. And of course, kini mga nagsudong nato karon sa Facebook Live nato sa to personal Facebook account na Michael Nakwa. May buntag ninyong tanan diha pang timbawason tamo na karon taud-taud ha. Unahon sa nato timbaya ning ato mga suki nga tigpaminaw, labi na diha sa palengke, labi na sila matag sa tagsa kapanimalay nga nakaantabay karon. Mayong buntag kaninyong tanan. And of course sa Nakwa family, good morning sa akong mga kaliwatan, no? Mga paryente. Labi na ni Lula, akong pinalanggang Lula Martina El Tagonde Nakwa. May buntag ni mo din na naman dito si Gaboy. May buntag ninyo din ha, no? Kita matas itong mga igagaw mga paryente tungod sa to Facebook Live kay worldwide ba ni? No, so may buntag sa inyo din na mga igagaw, mga kaliwat na ko diya sa Sigaboy. Good morning.
And of course, sa mga Dabsuranon, mga Digusenyos, og mga katawhan sa Barangay Sunados, maayong buntag kanato tanan. Dinita mga sukitig paminaw sa tuang topic or agenda nato karon. Diri sa tuang Rondak Bayan, kay taod-taod po ba yata wala nakabalik, no? Kay pertig yung grabe ka busy. Daghan kay mga tanaw na ko, ang ngayang yung kay priority. Una nga taod-taod yung nga naka-programa, no? Apitin ko na amang. Hindi ko baloan yung saon ni pag, kuhan din yung saon ni pag kubi ning ato ang mga computer dire. Anyways, mibalik ako kay gimingaw kaninyo. Wow! Mayong buntag sa to ang pinalanggang Mayor Ciudad Sadigos, Mayor Joseph Cagas. Good morning sa Madana. Mayor, Vice Mayor Banya, o ang tanang mga miyembro sa HCT Council. Good morning sa inyo ang tanan. O inguman ni Sir Lulimer Igos. Good morning. Attorney Marty Basunilio, mayong buntag. Alright, top stories of the day. Rondak Bayan. Ato pagbalik, daghan na kayo og daghan na kay mga nahitabo. Daghan na kay mga issue. Daghan na kay mga angay komentaryuhan. Malibog tani kung sa ito ang unahon, mo lagi na. Si ibo kag absent good Mike. Di nakakaapas kung unsay imong unahon dihag bansay, unsay unahon nimo din ha og tuki nga mga panghitabo. Anyways, balik naman ta so kutob sa makaya nato, no. Usa sa mga init na mga katikaran sa tuang Ciudad Sadigos, yung mas lalawigan mao ang atuan tong enforcer, no, sa TMC. Gimunalan kagabi og sako, no? Yung sumaday na may kung bunalag sako sa problema. Wa may problema kung sako lang. Yung problema kay ang sako na may bakal sulod. Ha? Unay problema diha. Sa kakusog sa pagbunal sa ato enforcer, natumbag yun din taon. Okay, mo na yung sasto isgutan karon. Ilhon na to kisa ang enforcer. Unsay na itabo, asa, kanusa, og unsay dagan sa investigasyon. Kaganina sa Yus Buntag, ipatawag ni Mayor Cagas ang atong hepe sa TMC na si Sir Aristides Duterte Tiding Kapuyan Jr. dito sa farm sa Yucaayo. Na ay latest kini ko si tawag ani status karon anang namunal sa enforcer na ilhan agoy bunal now hilak later. Wow! O gina diha. Ura po nagkatong notorious na kawatan. Kawat now, hilak later mapunto, no? Oh. Nganong ang Ikanax online shop pagigikawatan niya na putos ng CCTV diya. Diba? Ato na isgutan karon. Ato sa ning panimbayaon ni ato ang mga viewers. Si Ate Dali may buntag ni mo din na og mo adaing kuan, no? Mo adaing kauban sa o kanhi na mong kauban sa pagpangalagad sa Barangay Zone 2 si Kagawad Fidel Pedring Labajo, no? May panaw na, no? Balo naman mo na ugma na ang iyahang lubong. Ugma sa hapon ang iyahang lubong. Gikan dia St. Peter, kung diin gihaya si Kagawad Labajo. St. Peter sa San Jose Highway,
dalhon na sa Media-Mediatrix alauna sa hapon karong adlaw. Human sa misa bago ilubong ang patayng lawas di Pidring dito sa memorial. Ang iyang patayng lawas ihapit usa diha sa barangay Sunados, Barangay Hall. No, diha mi mag-atang kami nga mga barangay officials kauban sa to mga lumilihok sa barangay, mga barangay functionaries and staff. Diha mi magpaabot human mo sabay naghatod sa huling hantungan ni Kagawad Pidring Labaho. No? So, rest in peace, brother. Kagawad, rest in peace. Si Pidring na nerbisyo, isip kagawad sa Barangay Zone 2, gikan sa 2018 hangtod niadtong 2022. Inumduman nga nidagan sa kapitan pero pildi. Nagapog mga naserbisyuhan, no? Nailhan Pidring nga manghihatagon, matinabangon. Muna nga daghan ang nasayangan sa iyahang kinabuhi. So condolence sa pamilya Banay, mga natabangan, mga higala ni former Kagawad Pidring Labaho nga unya ilubong na. Ron Dakbayan. Magpasalamat ko, no? Ako sa grab ni opportunity ang pagpasalamat sa provincial government sa Davao del Sur sa financial assistance, no? Nga 250,000 para sa Barangay Sunados na magamit na to na para sa to ang honorarium sa to ang mga lumilihok sa barangay ato mga functionaries. So, damogin salamat sa kanunay na pagsuporta o pag-alalay sa Barangay Zone 2. Thank you so much, Provincial Government of Davao del Sur, headed by Governor Yvonne Cagas and Sub-G Mark Cagas, ingon man ni Vice Governor Attorney Ay og sa mga board members. Thank you so much. Chismax. Ron Dakbayan. May buntag kay Eduardo Bulambot. Good morning, Kagawad. May buntag og ni Rough lead guitar. May buntag ni mo din na, bro, og ni Kate Leo. Morning, bro. Musta na? Dugay naman kawa ng program lagi. Nood yun. Morning, Kagawad Mike. May buntag to MJ Digia. Morning, ma'am. Inay lagi yun niya akong connection niya. No, gani. Salamat sa update, bro. Kay Christian. Sir Bert Euro, good morning. Kaluoy to traffic enforcer oy kay way puangod ang naghimo anak mo lagi. Si Edith si Ate Edith may buntag og kang good morning part ay may buntag part Kagawad may buntag gitimbaya na kaspikas bro Kagawad gikan ni Christian. Salamat sa pagtimbaya. All right. Kagabi na hitabo na no ang pagpamunal. Mo lagi ni problema kung dili bunalan pusilon no luoya ni ato mga enforcer oy. Pero mao gining ilang kinabuhi no. Basta sa kalsada mao gyud na. Anak mo gyud na abogado maupod. Bisan kita sa media maupod no nga natay mabanggaan, naay masakitan sa itong mga komentaryo, na mga mahalangan sa itong komentaryo o tagabalo sa buhaton no sa tuwa tirahon ta patalikod maupod bid diri sa radyo maupod ng mga enforcer di lang kay dinhi sa TMC Digos. Bisan asang lugar, bisan asang dapita, maog yun ni ang sagad na mahitabo. Kay naa sila'y madakpan, ang madakpan, dili palabot, di kadawat niya dakpon, di gusto ka makamulta, bahalag makabiolate sila. Pag matikitan, masuko. Mao ni ang nahitabo.
kagabi sa usa ka TMC enforcer nya gibunalan og sako nga naay puthaw ang sulod sa sako mo day wa nailhan nya nagdaladala og puthaw tong duha ka mga batan-on. Okay? Sige, kinsa man tong enforcer? Si Wendelin Costanilla. Pambabae man yung pangalan ni mo, bro. Win-win. Wing-wing man iyang angga, no? Si Wendelin Costanilla og si Ramos. Kana si Ramos, karaan damang naman na, ilhan naman nato na, kadaghan naman kaila ng Ramos. Itong itumon, no? Mo siguro enforcer nga pution, mangitom mo yung kadiya sa kalsada, no? Bulad kasi init. Ang kini si Wendelin Costanilla, mga igsoon, nagserbisyo ni siya diri sa Tuason sa Digos isip enforcer mga 3 ka tuig, ana. Totoo na pod, no? Oh, ang nahitabo day ini, nailhan nila ang nagbunal nila. Sila man duha ang gibunalan, kini si Wing-Wing o kana si Ramos. Ang kanang duha ka kining enforcer nato, ilang nailhan na naungan nila ang mga batan-on. Membro man daw kuno ni sukarap ni, pero wala pa na-confirm, no? Ila dining nadakpan na masahiro man ni pidikab kana mga suspek. Ila ning natikitan dili gahapon. So atong isang adlaw. Okay? Natikita nila na kay naka-violate sa traffic rules. Gipahangyo, mao man gid na ang atong mga enforcer, pahangyoon man gid na. Imbes kay mo violation nimo 3 ka buok, 2 ka buok, himuon na lang ng isa. Mao lagi, mao may order na sa to ang hepe nga kung muhangyo lagtarong pangyo So naay violation 1 ka buok. So nagyud kay multa na most probably 500 anak, no? 500 pesos. Di ba po pwede nimo nga itiway na lang god kay naka-violate man ka. So nahitabo nasuko tong mga suspek. Sila pa'y nasuko nga sila pa'y gipahangyo. Nibalos pagkaugma. Mao na to kagabi samtang nag-duty din ang atong mga enforcer diha sa may dapit diha sa may night market. Sa atoan Digos Night Market or Kahugpong Night Market na to. Daghan man ta na kay tao diha. Gikalit sila dool sa duha ka mga batan-on. Nagbitbit og sako. Gipospos sa ulo ni Wing-Wing o ni Wendelin. Ang sako nga naisulod na bakal. Tumbas Wing-Wing, oy. Kamakuan na nagibunalan imong ulo, delikado kay na. Samad, bukol gud. Unya si Ramos, gibunalan pod, bayra nasagang ni Ramos. Samad lang iyahang kuan. Kamot niya, sagang man niya. Umanidagan, padulong pagdiha sa night market ni Dagan ang mga batan-on. Pitidaghanag tao sa night market, samot. Gitabang dayon si Wing-Wing, kay si Wing-Wing may tumba, lipong man siya. Gidalas Provincial Hospital, karon nakagawas naman, okay naman. Okay, gani kay gahi ulo si Wing-Wing, no? Mas gahi pa sa gibunal. Karon, gipatawag ni Mayor Joseph Cagas ang atong hepe sa TMC niya si Sir Kabuyan dito sa farm ganinang buntag mga alas 5.
Mutana si Mayor. Nya na may mga nakakita, mao nay atong atangan karon kay nailhan na ang buhat sa ingon. Atangin na lang ninyo ang balita, ato nang ibalita kung unsang muhilak ni mga bataan eh. Kung unsang klase mo ngaab ni mga kita manggod, kung kita madagpan, anong ingon anaon maginato mga enforcer? Mahibulong pagyug ko nga pag human sa naitabo, looy kay enforcer. Natumba, delikado ang kinabuhi, posible pa nga, maupay kamatyan ang ato ang mga enforcer diha. Mupabor pa man hinoon tong uban niya mga mag-comment dito sa mga namunal. Nausa naman taon ta. Diri nang laay, no? Nausa naman gutan eh. Dito naman noon ta mo pabor, katong ubang nga mga mag-comment ha? Sa social media, suspended daghan na. Ang reaction, imbis nga dapat maluoy ka, muhahaman hinoon ang reaksyon sa Facebook. Gikalipay man hinoon nila nga nakitaan niya natumba ang enforcer. Ano natumba man ang enforcer? Igo lang sila, nagpatuman silang trabaho kay diha sila gisweldoan. Mauna ang ilang trabaho nga gigamit nila para makabuhi sila sa ilahang pamilya. So dapat nilang tumanon ang ilang trabaho. Kaya kung di sila manakop sa mga naka-violate o mga violator nga mga motorista, nganong nag-enforcer pa man sila? Igo lang sila nagtuman sa ilahang obligasyon, sa ilahang trabaho, kay gisweldoan sila sa gobyerno. Wingon pa ino ng uban, da, stricto raman ko kay mugod. Wow! Wingon po dayon ng uban, mo na, panakop pa. Oy, murag wa na mao. No? Dito naman noon ni mo pabor ning uban sa katong namunal. Mirisi daw, mirisi. Anong mirisi man? Ha? Okay, sulbad na problema sa mga taong ikawatag cellphone. O, sobra na, sulbad na. Ato po na ang kanon ron. Ato po na ron na isgutan po na ito na ron, ha? May buntag ka, lovely Marie, o kang Rock. May buntag mo na Rockly. Morning, bro. Barato kayong Ikanax, bro, produkto. O barato lang bitaw prebuyag kay inato regyo kay na diha ang taon sa tong gamayng tindahan, no, diha sa may Luna Extension, pwede po diha sa Rojas Extension agion sa Tamburin diha dapita. Okay, dili na mao nga paboran na hinuon nato tong mga namunal. Mura ra maghihapon natong pidikaber nga naghilak-hilak kay gidakop. Binuang naman ang ingon ana. No? Wala na lay mag-enforcer kung ingon ana laman di ay sad-an pa inoon ka kung buhaton nimo imong trabaho. Imagine kuno ninyo walay enforcer. Mureklamo man gani ta og magkagubot diya sa traffic light kung walay enforcer nga mo assist. Walay traffic enforcer nga mo enforce sa traffic. Mureklamo man gani ta ka, uy, asa na mga blue boys dire? Bagani, buaya pa ingon, asa mga buaya dire? No? Asa na mga enforcer dire? Ga traffic naman kani dire? Mangita. Pero na-enforcer nga magpatuman sa balaod trapiko ug nay mga violator dakpon tikitan kay mao gyud nay sakto nga proseso.
nya masuko, ang madakpan masuko, mubalos, kung dili hapakog tubo, mamusil. Unya, og makita na to ang enforcer nga natumba, gikulata, gihapak, gibunalan o giunsa ba, mga tawa ta. Ingnon din na to, nanakop manggod mo, ay lang ang sumday lang buhaton. Inig na ay naka-beating the red light diya, na makabangga diya, usao man sa enforcer. Tagaag pamirinda, o lakaw dito, o may pamirinda, anao na, ha? Luoy taong kayo ang atong mga enforcer. Madugay ani, wanay musukol ang trabaho ba? Kita na'y nagbuhat sa ito ang trabaho para lang may mong hapsay ning dagan sa kalsada ning Digos. Kita pa'y nabutas peligro, kita pa'y nabutang sa langanin, kita pa'y hinuoy may mong dautan sa social media. Maundang ko ng trabaho. Madugay, wala ta enforcer ani. No? Mayo, stricto manggod. Isa na lang gani ang gi-ticket. Stricto gyapon. Sa day gusto, wag yung kay kwa. Hindi katikitan. Diba? Nabay stricto nga isa na lang gani ang gitikit sa violation. Stricto day gihapon na. Kabalo mo ang enforcer deres Digos, kita na siguro ang pinakabuutan. Atog Davao, di ba? Davao o perti stricto ha. Kita dire, kita gyud na gyud ning pagkabuutan na neto mga enforcer oy. Hangyo lagtarong. Ipangyoon ra gyud ka. Ay lang pag binarobado sa imuhang paghangyo. Tinarong lang nga paghangyo kay pangyoon na gyud ka sa tuwa mga enforcer. Ron Dakbayan. Diba? May buntag ni Bro Noel Calob, may buntag ni Muda Bro, o ni Marvin Basagan. Pinikaber man pod ko sa Digos Wad, pero og madakpan ko mohangyo ramang ko. Dawat na ko kay naka-violate man ko. Mao gani na Bro Marvin. Ato amang sala, kita may nasipyat, di ta dapat masuko-suko. Og labaw na nga dili ta dapat nya mubuhat anang mga ingon anak nga balusa na to, balikan na to ni, timan-an na to ni nga enforcer nga nagdakop na to. Bunala na to ni bakal, kulatahon na to ni, at nga na to ni, dili. Mali gyud kayo. Karon kay nailhan man tong duha. Nga gyud ron. Ha? Katong nagbunal ka wing-wing nga enforcer kagabi kay nailhan man kung naminaw mo karon. Good luck na lang. Ron Dakbayan. Kay sigurado di ni palampason ni Mayor. Di po di palampason sa tong hepe sa kapulisan na si Police Lieutenant Colonel Retes. Kaihi gin mo siyang purol. Muna'y atangan na to nga balita ang pagpangita aning duha ka responsable sa pagpamunal sa ato mga traffic enforcer. Ron Dakbayan. Sa laing bahin mga sukitig paminaw, Tata. Kakas. notorious na kawatan. Sige naman na itong pangawat na itong tawhana, oy. Purbida yun. So, sige niya pangawat,
natunong yun siya diya sa kong tindahan, wa yung kadagtanaw nga kanang Ikanax online shops tamburi na putos na og kwan, naputos na og CCTV. High definition pa yun ang kamera kay ang nagtira na si Bro Noel Calob. Pati bangag-bangag sa naong sa kawatan nakita. Kung dili cellphone, helmet ang kawaton. Ito na ba yung helmet niya mahalon ang tirada? Wow! Og helmet niya baratohon, agian ra. Pero katong mahalon, agoy kawaton. Wow! O sa may nahitabo, kanang Ikanax online shop in town, yung may gamay lang na, pero busy po ba yan na, buyag, no? Mabitaw gani nga, taod-taod po tawa nakaprograma kay na busy ta ng ato ang gamay tindahan. Gitunong sa kawatan na tong naging adlaw, nya na busy. Tik-atik, pag kuno siya, pila ni mong mata. Ha? Pangutana, pag kunuhay siya, niya, wa may nitubag. Busy to. Kaya kung na mo tubag, pag niya pila ni, anay tao. Pila ni siya, pila ni. Wa may nitubag. Pero ang mata, ang kamot gagunit sa item niya iyaha ko nung paliton ko no. Ngutana, pila ni. Pero ang mata, ito cellphone niya gi-charge. Ang kamot, bisag ko sa lagi gunitan, pila ni. Ang mata to cellphone. Sa igong pila ni, ang gigunitan di ay pante. Atik-atik rin itong pila ni, kay panty na di ang nagunitan. Wow! Pero ang mata, tuwa cellphone. Ang gibuhat niya, wa man yun itubag, wa may tao. Gikuha ang cellphone niya naka-charge o gisuksok siyang brief. Paggawas niya, nagsugat pa gid sila sa tao nga tag-iya cellphone in town. Nagsugat. Pero natangag na. Karon pagtan-aw sa tao na ko nga, wa naman ako cellphone. Bag-or gyud ako to gi-charge. Kisa may nisulod. Wa may lain nisulod. Wala kabalo ang kawatan niya. Tulo ka buok ang CCTV dito lang portion nagtan-aw sa iya. Wow! Perting klaro si munaw. Karon pag-post na to social media, tanawa ang notorious nga kawatan dali ra gyud kay na mailhan. Pero kanang first time niya nangawat, marag maglisod ta niya kato. Pag-post na to social media nga gi-post na to atong ang CCTV, aggoy noy, daghan kay nanawag, daghan kay nag-comment, kaila ko anawad, kaila mi anawad, taga didto nawad, sige na sa palingkiwad, kawatan yun nawad. Ron Dakbayan. Gikawatan na po may anawan. Nawala ko cellphone. Nagbantay sa kapitsahan. Gikawat po na yung cellphone niya. Wapay bulan gikan siya pagpalit. Og daghan pang uban. Gikawatan kong helmet anawan. Adik manawad. Nya pangutana. Unsay gibuhat ninyo katuman nakawatan? Ay, tugyan lang na mo sa Ginoowan. Maupod. Mo na nga, sigil nagpangawat kay di man kasuhan. Ay, tugyan na mo wad kay adik ra ba na wad? Basig mong saon may anak. Uy,
So okay ra na nga gikawat ang imuhang gipaningkamutan nimo. Dili man na mulaban og patas sa kalibutan ng mga kawatan. Wa na sila pakialam kung kanang imong gamit giunsa nimo na pagpaningkamot. Unsa kadugay nimo nang gitigom, wa sila labot ana. Wa sila kasing-kasing, basta sila kawat. Wow! Oh. So naitabo, daghang kay nawag nako, maghatag tag reward. Pila to natagaan atong reward? Tag 500 ragod. Upat ka buok. Daghang kay actually, daghang kay nanawag pero katong upat ra ako na entertain. Nya taga palingki. Wad naa karon sa palingki. Nangita og buyer. Unsa na nga cellphone? Mao gyud. Mao na cellphone na. Di na nako nga palihog ko manmanin ninyo kay adtuon ako. Ilang kay naman tay reward. Natagibuhat atong pangitabua, mao pagigisuot oy. Gikan nangawat ko piyansa ra man kay siya abi man yagwa siya nakitaan. So ang ibuhat giblatter din ako dito sa police station, sabay nako tong kung tao nga tagiya sa cellphone. O gani, salamat kayo, saludo kay ko sa tuwa mga kapulisan, sa Digos PNP, salamat kay sa paspas ipag-assist. Human sa blatter, sutoy na yun ang patrol car dito sa palengke. O wa na mo naabtan, no? Kay naprinda na diha sa usa ka prindahanan og cellphone. Usa may mga gipandawat diha. O karon sige. Wa na to na abtan sa palengke, gituyok na mo palengke. Wala na, nakalakaw na to. Kay naprinda na ang cellphone niyang gigawat. So, napay nanawag. Wad, katuod ko sa balay anak. Agyad to dayon na mo dito sa Lim Extension. Rondak Bayan! Sabay gyapon na to ang tropa sa kapulisan sa Digos PNP. Kuratan ang pamilya sa kawatan. Kuratan ang mga silingan sa kawatan yan ay patrol car nga naabot dito. Samot ng kawatan na nakuratan. Kaya ngong guruto ba nga, wa man to'y tao pagkawat na o cellphone. Kumpiyansa ka na way tao. Daghang kay nagmata. Muna sa na mga establishmento karon butangig yun yung CCTV. So, wa na siya ka-deny kay naami CCTV nga kapakita nga ay nag-deny. Kuratan ang iyahang asawa. Sumana, yung ka nga narakay lakwon. Ngawat naman ka. Dili na lang ako i-mention pangalan sa kawatan ha, kay kaila bi ako anak. Kaila po dyan ako. Gawa ni mo ba yun? Di na ba gusto ang atong mayor sa Digos City nga nay mga kawatan. Yan ka na iya ha, daghan naman day kayo nagreklamo. Notorious naman day nga kawatan. So, gidala ang kawatan dito sa Silda, pero gihapit pa to sa Provincial Hospital kay pamedikal. Perting hangyo sa iyahang partner. Nagilak-hilak. Gibit-bit pa yun niya ilang anak. Kabalong dali rata maluya og nay bata nga maluoy tas bata. Apay nagingon modos na nila Mike. Dalahon yun na nilang bata kay para maluoy ang mga gikawatan. Gamito nila ng bata. Umao ba? Idalag yun. Nakakita ang bata sa pagdakop sa amahan. Nakakita ang bata sa gipusasan ng iyang amahan. Ipiting hilak. Luoy kayong bata. Gamit-gamito ninyo na yung bata nga.
Mutuo mo anang notorious nga kawatan di na gyud na mausab. Mutuo mo ana. Kanang notorious nga kawatan, pag muingon na nga di na gyud ko mousab, naa gyud nay kausa na lang. Sama sa kanta ni Yoyoy Villame. Di na gyud ko mousab, kausa na lang. Naa gyud na, no? Paadtuan ako sa lugar ang kawatan niya niingon niya di na gyud mousab. Na ay butang, walay tao, walay CCTV. Unsay buhaton sa kawatan. Wow! No? Mangawat gyapon ha. Dapat anawad kuhaan nag-license kay og madakpan masuko man di ay pwede digos mamasayro nang ingon ana. Posible gyud na. Madakpan na at tangilan ninyo ang balita ha. Posible gyud na nga ingon ana. Waag lisensya. So, ang update ato nangawat mga igala, akong gingon sa katong mga na biktima, encourage ako sila nga adto mo sa police station, naman mo yung mga ebidensya, naman po mo yung mga CCTV, pag-file mo complaint, nga kamo gikawatan pod ana. Para di na gyud na kagawas. May nahitabo, dili na lang po sila kay naka-move on na. Mo na problema. So karon ang pangutana, Mike, kumusta man? Napriso naman kaha. Relihiyoso kaayo ang pamilya sa tag-iya sa cellphone. Gipasaylo, gitagaan og chance. Kay matod pa ang Ginoo gani makapasaylo. Wala tayo mahimo, anak. Og ang notorious nga kawatan karong mga panahona laya na. Rondak Bayan! Nakagawas na ang notorious na kawatan. Paimbuntag Kuya Ed Rocks. Morning, Kuya Ed Rocks. Anthony Cabrillos og ni Joy Estilioso. Good morning. Kagawas na oy. Gahapon siguro to. Kagawas na. Ang cellphone nabalik na. Nalukat na nila. Nabalik na nila sa akong tao. Gihatod sa pulis dito sa tindahan kagahapon. Gipatulog og usa ka gabi ang maong kawatan. Pero di naman daw matod na di naman na mabaguhan ng gipatulog sa kadlaw kay dati nang pud ito na priso. Nakasinati na putog priso tungod sa illegal na droga. Karon, ang akong mensahe, ako man siyang istoryahan, ang pamilya, ipasaylo man gyud mo, giariglo man gyud mo, no? Wala man mo gikasuhan bisag pagdaghan na kay mga daghan na kay mga magpamatuod nya gikawatan pud ni sila ng tawhana. Last na lang gyud. Ang pulis nag-ingon isa na lang. Bisan pagmuhilak og dugo, sunod pagbuhaton unya masakpan. Bisan pagmuhilak og dugo, di na gyud pagauson. Kabalugyod mo ana, katong kawatan o ang pamilya, kabalugyod mo. Kung unsa kasuko si Mayor Cagas sa gibuhat anang mga kawatan, tulisan, kriminal.
itagaan mong tsansa pagbag-o mo, lumaban kayo ng patas. Interview man ako. Sir, sorry kay sir, natintal yung ko sir kay palit na ko bugas. Di man na mao. Dili ka pwede mamalit og bugas gamit ang kwartas kinawat. Kay ang butang nga imong gikawat, gipaningkamutan pod na narabaho pod ang tag-iyaan ng cellphone or helmet nga imong gikawat o sa mga butang. Naningkamot pog trabaho tinarong para pod na ikapalit og bugas. Parihara taning kalibutan na. Nagani tay mga makit-an diha o katong naikapansanan gani nga nag-viral nga maglisod og lakaw. Naikapansanan na maligyag gulay. Bahalag lisod ang ginabuhi, lisod pagitaon ng piso. Gikag buntag hatong gabi makapalit og bugas. Ipaningkamutan. Patas kung lumaban. Bahalag kapoy dugo og singot para makapalit og bugas. Di lang gyud mangawat sa butang sa uban. Sa butang nga gipaningkamutan sa uban. Kaulaw ang magawatan oy. Wow! No? Makauulaw. Pero di nato'y mention ang pangalan. Swerte gyapon ninyo na. Di nato'y mention ang pangalan sa kawatan. Notorious na kawatan. Ingnan ako. Ingnan ang imuhang partner. Kay gitagaan magtsansa. Giariglo man, gipasaylo man sa tagtungod, sa cellphone, naluoy sa imong anak nga gidaladala nimo. Strategy siguro ninyo na para maluoy ang mga complainant or ang inyong mga gikawatan. Naangin na inyong mga, naangin ng bata sa iyong kabuang. Ayaw na ninyong usba. Bisa pagdili diya sa kutindahan. Basig mo yung pulmawa naman, miniusab diya sa inyong tindahan. Wad? Dito namin siya pikas. Kaya masakpan mo, goodbye Pilipinas. Rondak Bayan. Good morning, Ma'am Joy Judilia. Good morning sa kang Brad Rulan, Laurenciana, Paul Salungo. Program ko diya ron, John. Uy, ako'y oras. Proceed pa ko dito sa Charm Radio. Program pa ko dito. Si Granix, good morning, Wad. Unta. Magmahay ang nanakit sa TMC. Diya, ginapadulong. Bunal na o hilak later ganin ano. Awa na, maninood. Ano na siya? Boom! Karon og naminaw tos tuwa karon tong namunal sa TMC, sa enforcer kagabi nalubat-lubatan na to. Ano man, nailhan naman ni Mayor, nag-feed naman ng pulis. Agoy. Paabot na lang murong adlaw ha nga nay maabot diha nga pulis sa inyo ha. Kamo nga mga batan-on nga mato pa membrom daw kuno ni sa sukarap ni. So na sukarap grupo na. Wow. Paabot mo diha sa inyo ang panimay kung asa mo karon, paabot-paabotan ninyo ang mga pulis. Nga maoy mo dampot ninyo ha. Paabotan ninyo today. Or basi kisay na kaila, ina nga, nadungog niyo sa radyo. Naingon sinakwa nga, paabot na mo daw. Bunal now, hilak later. Awa na, maninood. Okay, unya, wa namang yun tayo igong oras ani mga igala para sa pagpadayon na ito programa na Rondak Bayan.
May buntag nga Tinora, Ma'am Nora Albaracin, diya sa Lingap, Ma'am Gina Saplayo, o sa mga staff sa Lingap. Good morning sa inyo ang tanan. Ni Kaog Asukar nga parat onya ang utok na daot. May buntag ka Michelle Matugol. Malalaman mo at kung ikaw ay nakatawa. Wala tayo kong oras may gala para sa pagpadayon sa programa. Nalilimutan ko ang Saan lamang si Bukpa sa itong istasyon? usap na Good morning to Laika de la Peña. Good morning. at nang ikaw ay malinawa. Sa ngalan sa tuwang pinalanggang Mayor Sudad Sadigos, Ang aking Honorable Mayor Joseph Cagas, sa ngalan ni Vice Mayor Banya, sa ngalan ni Manong John, Congressman John Tracy Cagas, kung hindi Kang Honorable Liza Maravillas Cagas, our number 1 city councilor, ang pinakamaanyag na konsehal, ko Kang Sir Lalang Egos, Attorney Marty Basunillo, tunay na Kang Sir Clo Sabordino, iyong sa ngalan ni Bro Wari, sakit. og sa tanan no kang kador, og sa tanan mga kaubanan nato diri sa Radio Digosenyo. Araw Kinlamang nyo yan no magsibya sa radio kagawad Mike Nakwa. at kung ikaw Kini ang Rondak Bayan, maayong buntag kanatuntaran og dalaygon ang Diyos. nalilimutan ko ang itsura